Hi, this is my first time to unbox sa Creuset Cocottee. Yan. So let's open. Here it is, open. Wow. Dara. I-check na to kung naapay buak ang nab. Kaya usually pag isip og layo, mga buak ang Creuset. Wow, wala siya na buak ang nab. Walay buak. Check. Kaiguan siya og mga upat ka itlog. And let's check the wow. Original Creuset. Let's check the knob. Walay buak ang knob. Walay buak ang knob again. Walay buak. So thanks God kay walay na buak sa ilaha. Maayo kaayo pagkaputos. Murag ginamos. Wala sila'y buak. Walay damage. Pagkaayo ang iyahang pagkabuhat. Syempre kay mahal man. So mauna siya ang Creuset nga naabot. Ibalik na nako ang knob kay basig makabuak ko. Ako'y ibayad. So gapag siya pagkaputos na siya division, naka siya karton sa ilalom, sa kilid. So dili siya magpingki, dili siya mabuak. So katong magpa-ship og lagyo, kampante ta nga dili siya mabuak. So katong mag-order og ingon ani, ginasituit sud nila nga maayo ang pagka-ship. Kaya ang saon na lang ang pagkambyo, although magkambyo sila, pero layo kaayo kay sa US pa nga outlet. Saon na lang mga pila pa ka bulan, bayad pag shipping. Ken mao ani nga to ang Creuset. Duha ka box nga Creuset ang naabot. Naapatay tulo ka Creuset nga set. Katong daghan kaayo, siguro isa ka extra large nga box ang maigo ato. So ato na siya itago kay basig mabuak na to. Ang saon na lang ata ibayad. Bye. Sumoday na yung logo. Na yung package. Dako siya.